Subsob sa gihapon ng operasyon sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Batok sa krimen ug uban pang daotang aktibidad sulod sa usa ka semana sugod niadtong Mayo 11 hangtod Mayo 17, 2026. Sa kampanya batok sa ilegal nga droga, 16 ka operasyon ang gihimo diin 16 usab ka tawo na sikop og nasakmit ang 154.3 gramos nga shabu nga nagkantidad og 1,049,240 pesos sa ilegal nga sugal. 11 ka operasyon ang may resulta sa pagkasikop sa 30 ka mga individual ug pagkakumpiska sa 5,511 ka pesos nga pusta sa pagugod sa wanted persons. Malampuso na dakpan ang 5 ka most wanted ug 36 ka other wanted persons sa operasyon batok loose firearms. 4 ka tawo ang nasikop, 5 ka armas ang nakumpiska ug 5 usab ang voluntaryo nga gitahan sa ilegal nga pagpangisda. 7 ka operasyon naghimo din 26 ka mga individual ang nasikop ug na-recover ang 18,000 pesos nga kantidad sa isda uban ang 226,000 pesos nga kantidad sa mga kagamitan sa ilegal nga pagpanagat. In the heart of changing lives, kini si Brigada Bong Iskoro sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.